Dugang tulo ka mga kaso sa COVID-19 ang natala sa Talisay City Health Office apan sa COVID-19 case bulletin alas 5 kagahapon sa hapon nakatala og upat ka mga kaso ang Department of Health. Si Chelo Valiana sa report. Sa na-post sa social media sa Talisay City Health Office, natala ang tulo ka bag-ong positive sa COVID-19. Ang patient number 766, 39 anyos nga babae nga taga Campo 4. Laing nagpositibo ang 49 anyos nga lalaki nga taga Lawaan 3. Samtang nagpositibo usab ang 32 anyos nga lalaki nga taga Barangay San Roque. Napaubos sa swab test ang tulo isip rekwisito sa pagbiyahe sa gawas sa nasod sa panarbaho ug sa ospital. Moabot na usab sa 35 ka active cases, samtang 695 ang naka-recover na. Sa 822 ka-confirmed cases, nagpabilin 83 ang nakalas. Samtang sa COVID-19 case bulletin sa Department of Health, kagahapon sa hapon, musumada na sa 48 ang active cases, upat niini ang bagong kaso. Moabot na usab sa 700 ang total recoveries, apan miabot na sa 85 ang nakalas. Sa 833 confirmed cases, 21 ang naa sa ospital, samtang 27 ang naa sa isolation facility. Uban ni Renante Quidiones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.